Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Bugti sa iyong pag-uyon nga anhimo puyo na ako dinhi si Abel dinhi sa mansyon. Oh, unsa sir? O kaywa ko man siya hatagi, nilayas. Nagpalayo ng lood. Nako, sir. Di ka posibleng si Federico maoras ni kidnap ni Marga? Ente, Ay, sorry. Sorry, ako ratong kabubuton. dili ka na mahitabo, Enteng, tungod kay si Marga. Niila na Federico nga daw mumurag iyang anak. Mauday, sir? Yes, og si Federico may tawad usab kang Marga. Gani ang iyang tawag kang Marga, Mami. Oh, nagmamid si Federico Marga? Oh, yes, Enteng. Pero yun na, ngano bang nasuod sa imong nahuna nga si Federico maoy nagkidnap ni Marga, ha? Kuhaan mo ko, sir. Ato ning sulbaron, ha? Ang ikuhaan ako base, sir, mao nga nilayas ang imong anak nga si Federico tungod kay nasuko ng lood nga wani mo hatagis iyang gipangayo, di ba? Yes, mao ka na ang tinuod. Karon tungod siyang kay ubos, basin ngita siyang paagi taon nga makuha niya yung gusto, matuman ba? Og iyang gikidnap sa Marga. Enteng? Oh! Usa- Iyang gikidnap og iyang ipalukat nimo. Aron matuman niya ang gusto ba? Makuha ang katidan nga iyang gipangayo. Enteng, kuan. Sir, kanit lang hamungutan ako. Doon na mo yung communications kidnapper. Yes, Enteng. Nanawag ko na ako ang kidnapper og may demand kanyo 60 million pesos. 60 million pesos? Baya, ano? Di lang layo sa 50 million pesos. Bida, di ba? Sir Rafael, di layo, no? Ikaw, Bayabel. O sa'yo na di mo? Tinood na. Sir, sorry lang kayo, ha? Kining ako, pulos lang yung tao ni panaghap ba? Pwedeng matinood, pwede sa di matinood. Bunga lang sa masalaypon nga huna-huna. Enteng, Unsa man sir? Wa pa ba mo tawag pag-usab ang kidnapper nimo? uwa pa. 60 million ang ipangayo. Unsa imong plano sir? Unsa man mohatag ka? Mao ka na, nakahasol ka na ako. Dako kayo maong kantidad. 60 million pesos, no? Bita, ako ato na na. Pero sama ninyo, sir. Pilar mong tao na. So, ano, sa kamalita, di ba? Enteng, Mga tao na lang ko, sir, ha? Kuhan, kining. Unsa ni mo kamahal sa Marga? mahal na mahal ko si Marga. Sa bagay, sir, di man sa naikalimod, ikaw, I love yung Marga. 60, kayo niya patanoon pag kayo. Pero, dili po di kalimod nga, kung babae lang, ka na madadi ni mo, sir, ay. Daghan kang wawart, without sa orin mong wawart. Pamalit ang mga babae. Enteng, kuan. Di man ka sa tanan, pero para na ako bisag 50 mil, sir. Tandaghan na mo, daghan na, sir. Daghan ki bistanbay sa manggo, sir. Bisag ko'y bisan to, nag-standby, pero tindaghan. Imor yata sa bida. Mag-apas, oy, bida. Abi ni mo, Enteng, para na ako si Marga na lang ang bugtong makalipay ako. Og ingon man, kalipay nga na ako. Nakiguuban na ka na ko si Abel nga ako anak. Sir, 50 mil. Hikap-hikap lang ko subon. Okay na kaya. O diyan, sa lokato niyo sa Marga? Magkagad-usap ako sa tambang ni Abel. Angay ko bang lukaton? Kung panalitan, maingon kong lokaton nimo sir. Okay? Hayas kidnapper sa. 60 million pesos, might be daw eh. Wa ko'y mahimo, Enteng. Magpugos yun ako sa paghatag. Kung nakahukom ka na sir, sige, lukata. Para maluwas si Marga. Oh, watag ka?
Pero kinahanglan mo patabang po ka sa mga polis o di ba sa mga NBI. Di ba siya? No, dili inting. Ila kong ipasidanaan nga dili gyud ko musumbong sa mga pulis. Kay mahibaw gyud ko sila kung musumbong ko sa mga kapulisan. Kung mahibaw ang kapulisan ini maong hitabo. Ilang pat yun si Marga. Ilang yun. Lisod ba? Di ba? 20? Tinuod eh. Lisod yun kayo, sir. Pero, sir, 60 million pesos, murag wa matingali na ibili. Basta mabalik lang nimo si Marga, di ba? Dili ko gusto mahuha si Marga kanako, Abel. Mahal ko siya. So, solba na problema. Solba na. Kung may kwarta kang ikahatag, gamita. At agi ang kidnapper. Bitaw, Para sir. maluwa si Marga. Sakto na ka ba, Abel? Gamitan mo sapi, oy. Sa kapaslada na mo sapi. Pagtipunog na si mo sulanan ni mo sapi. Forbida. Pero yung kamatay ni mo, ay wag yung daanan ni mo, sir. Bisag 5 stabos, wa. Para malipay ka, samtang ikaw may kinabuhi pa. Di ba, bay? Correct. Sakto ka, inting. Oh. Oy. Bagtigi mo cellphone, sir, oh. Mauna siguro kanya ang mga kidnapper. Okay, speakerphone, sir. Yes. Speakerphone para makabati na ba? Yes. Bay, nagamit ko kasi mo cellphone, ha? Sa una ni mo. Ako yung record ang ilang parang sulti. Sige, sir. Tubagan na, sir. Okay. Hello. Don Rafael, nagkahukom ka na ba? Kaihatag nimo ang akong gipangayo nga 60 million pesos. Yes, buhatag ko. Very good. Kaning asa man ako ihatag ang kwarta. Okay. Paminaw. Mao kini ang imong buhaton. Usa ka na. Adto nimo yatod ang kwarta sa usa ka minteryo. Minteryo. Asa kini mao minteryo? Minteryo sa mga veterano. Oras, alas 6 sa buntag. Ugma adlaw. Ugma. Pero timani, ayaw yun pagpagasayop. Ayaw yun pagsumbong sa kapulisan. Bisan sa NBI. Kaya automatic, mahibaw ako niya na. O kung mahibaw ako, dili ka magmahay. Kay magkadawat ka gasa gikan ako. Gasa? Usang gasa ang buti mo ipasabot? Ipadala ko ang gasa. Nga mao ang o ni Marga. Usa? No. Mao kanay may tabo, Don Rafael. Ug tumana ang akong instruction kanimo. Ayaw yun pagpakasayop. O gusto ko nga ikaw lang ang magdaan niya na. Dili ka magdaglaing tao. Ikaw lang, Don Rafael. Ug ayaw yun pagpakasayop. Kay kung magtinguha ka sa paglinglay kinako, mamatay si Marga. Ayaw ninyo pasipadi si Marga. Ayaw kalimot. Ugma sayo sa buntag. Alas 6 ang tagna. Adto sa minteryo sa mga veterano. Adto nimo yatod ang kwarta. Imong isod og sako. Aron dili alata. Nga kwarta ang sod. Magtuo sila. Nga basura ang sod. Matuman. Dili ka makalinglan ako, Don Rafael. Tungod kay, doon ako'y mga tao nga nag-surveillance ka mo. Unsa? May instruction, kamoy labing importante. Kinahanglan nga, naagyod ang kwarta nga 60 million pesos sa sud sa sako. Ayaw gyud pag-imo nga mabudol kami. Ayaw gyud. Ibasin og paibabuan lang nimo og kwarta. Pero ang ilawom, polos mga papel. Ug dili matuod nga kwarta. Dili ko ka na buhaton. Very good. Salamat. Bye-bye, Don Rafael. Ugma,
na sa imong kamot, si Marga. Usaw na ko pag siguro nga iuli ninyo si Marga kanako, ha? Ayaw ka balaga. Inigabot ni mo sa ganghaan sa sementeryo. Dito sa tumoy nga bahin. Imong makita si Marga. Okay. Pero ako na ang ipasiguro yang sud sa sako. Tinud-anay nga kwarta. Una, muduol ka nimo si Marga. Klaro? Okay, klaro. Bye! Gi-off na niya. Tumana ang iyang mando kanimo, Sir Rafael. Oo, Abel. O garo na yun, musibata kami. Mauli na kami. Usa? Sa ato pa? Imo kong pasagdan? Mao ba, Abel? Dili ko ninyo tabangan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!